Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, "Pagbantay kamo sa mini nga mga propeta, muanhi sila kaninyo nga daw mga karnero, apan sama sila sa mga bangis nga mga lobo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan, kay ang sampinit dili mamungag ubas, ni ang kadyapa mamungag igos. Ang kahoy nga walay sakit mamungag maayong bunga apan ang kahoy nga masikiton dili maayog bunga. Dili makabungag walay pulos nga bunga ang kahoy nga walay sakit. Ingon nga, ang masakiton nga kahoy dili makabungag maayong bunga. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga, putlon ug isugnod sa kalayo. Busa, mailhan ninyo ang mini nga mga propeta, pinaagi sa ilang binuhatan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.